Usakatingog. Usa kakatauhan. Cebu Catholic Television Network. Cebu, maing buntag Pinoy, adlaw kanunong nga Lunes, Enero 29, ito ay 2024. Sama sa nandan, among ipakita ka rin nyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal at nasyonal, mukutlo sa kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-iskut-iskut kami sa mga butang na may labot ang lungsod. Amo usab nga ipabati ka rin nyo kini nga tuang weather report. Sama sa nandan, ako si Manny de los Santos sa wakal kauman si Konsehal Malu Wano Inukando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa itong viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ato dayong ipadangat, kining ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal o nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, World Bank's proposal, restructure BRT financing. Sa super balita sa Sunstar, riders gihangyo og extra service. Sa The Freeman, plunder eyed at Sandigan over the 239.7 million pesos garbage anomaly. Sa Banat News, sa The Freeman, Cebu City naigog lima kasunog nagbilin og milyones ka pesos nga danyos tulo angol. Sa Philippine Daily Inquirer, government rally turns pep talk to workforce. Sa Philippine Star, Marcos slams toxic politics. Sa Manila Bulletin, change must begin from government, says Marcos. Ug sa Tempo, historic first. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa mong pagbalik kay Lunes man ron, mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello, Cebu. Maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na, gikan ta sa overtime. Di sa kuganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong lakaw kay kusog na ko mo lakaw tungod sa paggamit nako sa kuy. Suway mo gamit sa kuy kay nindot kay resulta. Dagang kay salamat sa kuy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Kuy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. The country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
Masin Country Lodge and Restaurant, located at Riverside, Mambahao, Masin, Southern Leyte. Contact number 053-570-8858. Definitely Countrylicious. If you love the beautiful Italian furniture you are surrounded when you travel in Italy or anywhere in Europe, now you can find already in the Philippines with our different branches in Luzon, Visayas, and Mindanao from the multi-awarded Italian expert furniture manufacturer based in Cebu. You can visit our showrooms in SM Limeri, SM Lipa Batangas, Quimpo Boulevard, Davao City, SM Mindpro, Zamboanga, SM Seaside Cebu, Lingkitkay Cagayan de Oro, North Reclamation Cebu, Banilan Cebu, and other showrooms nationwide. You can have the best Italian quality designs and finishing of your dreams. Giardini del Sole, you will forget the price, but our quality will stay with you forever. Our Cebu Banilan showroom is located at Governor Cuenco Avenue, Barangay Gasambagan, Cebu City, SM Seaside Showroom, 2nd floor, City Wing, SM Seaside, Cebu City. Visit our Facebook and Instagram pages for more information or visit our website at www.giardinifurniture.com. Giardini del Sole. Angelo Sabu, maing buntag Pinoy. Ani akin na itong mga balita. Natukutuon gikan sa mga pamantalaan o mag-iskutiskutal nuyon ni mong mga balita. Unang saan nato, kining nasunog gabay, napu kabay sa Guadalupe, nasunog kagahapon sa sayo sa butag, no? Alas 5:50 sa kadlawon. Dito sa Barangay Lower Cabahar, Barangay Guadalupe, alas 5:50 sa kadlawon. Ang panimay ng ipariyan ni Maria Socorro Piloto, iisa sa kabumbiruhan ng sunog sa first alarm sa alas 5:53 sa kadlawon, na kontrolar alas 6:16 sa buntag o gideklarar ng fire out alas 6:28 sa buntag. Sa pito ka panimay nga nasunog, lima ang hingpit nga naudaw. Ang danyos mukabat og 854,000 pesos. Si Roxanne Claros, residente sa lugar, nga nahinabi sa Super Balita Cebu na kanayon, nga nakabaho sila gasolina. Kalit kami singgit ang iyahang mga kabanay, nga miulbo ang kayo sa likod sila ang panimay. Gisundan sa laing sunog sa tulog ka panimay, alas 9:14 sa buntag sa Lower Torre, Barangay Inayawan, Ciudad Cebu. Ang panimay kiparangiyan ni Arsenio Baral, giisa sa first alarm ang sunog, alas 9:21 sa buntag, na kontrolar alas 9:30 sa buntag, o gideklarar ng fire out alas 9:50 sa buntag. O sa kabay, naugdaw o duha ang nakananog kayo. Ang danyos mukabat sa 500,000. Arita sa... Itubag pag yung naglaing sunog, sir, kay ubay-ubay yung sunog kagahapon. Nanapoy laing ni gawas na sunog, bakaya na po. So, murag ubay-ubay yun ang sunog na nahitabo kagahapon. I don't know if it's got something to do with the grabbing a kainit. Pero, kainit, pero tugnaw matagpon. Either way, murag mas may siguro nga magmatngon yun ta. Yes. Extra careful. Kons, arin yata dere. Ang ay tingaling atong daganong backgrounder. Na, ang atong Vice Presidente, Inday Sara Duterte Carpio, nangayo og 500 million na confidential intelligence fund sa iyang buhatan sa Vice Presidente og 150 million sa buhatan na iyang gidumala nga mao ang Department of Education. Inay nga hatagan, gipag-ugkat hinoon ang mga iyang nagasto. Sama niya itong kapin, hapit ma abot og 200 milyones ngayong ipangayo sa Office of the President, nagigasto lang niya og 11 kaadlaw. Og tungod niya na, mura og nadako ang balita,
ugani hasta pa ang iyang pagkamayor kanito sa Davao, nga dagko kay siya nagasto mga binilyon, giuting kay pa. Hangtod nga mirisulta kini nga wagyon, bisag usa kadako, ang gigahin sa House of Representatives sa isip CIF, Confidential and Intelligence Fund, alang kang Inday Sara sa iyang Office of the Vice President o sa Department of Education. Sa laing bahin, mura o si tungkol sa kalagot, of course, kipaabot, naging amahan si kanhim Presidente Rodrigo Duterte, mao'y mitabang o dipinsa siya anak o gitirahan pagayo ang House of Representatives, ang hapit tanan ng mga kongresista, nga kamodiha dagko sa kami, labi na yun, ang Speaker of the House na si Speaker Martin Duterte, Martin Romualdez. Ang nahitabo, isumbalik sa si Digong Duterte o nahibawaan, ilang ingon, amo tinuod ba, nga niabot o matrilyon ka pesos po ang naggasto sa Office of the President sa diha nga Presidente pa si Digong. Dili kay kanara kanong bago, niguwa usab nga kapin sa 21 milyon, a bilyones ka pesos ang napunta ang sa buhatan ni Pulong Duterte nga mao karoy usa sa mga kongresista diha sa Davao City na anak og anak ni kanhi Presidente Duterte og iso ni Vice Mayor Vice President Duterte nga ingon na unsay man tong kwarta nga wa may nahimo nga proyekto diha naglunop naman hinon Davao. Wa hinon hibaw eh, kung pila ang napunta anon pa kuno ang diha sa Office of the Mayor nga kang Basti. Ang nitabo, grabe ang paragsupliay o napagan ang Office of the President. Karon di man pagan. Nga wa man yun sila magtuo nga kana si Speaker Romualdez, isugay na siya nga mag-atake-atake din yung mga Duterte without the go signal from above. Maybe from the First Lady or from the President. So, ang hitabo mga higala, they launching kagahapon diri sa Manila, sa Pilipinas, kana? Kasi nga na Pilipinas na doon. Bagong Pilipinas. Bagong Pilipino. Takanta, unahon na ito kanin sa Davao. Kaya nag-pray rally, gindunganan sa mga Duterte, yung pray rally diri sa Davao. Ah, grabe. Sa pray rally sa Davao na itong Domingo, si kanhi Presidente Duterte nagkanayon na ang Marcos is entering treacherous territory and that the push for charter change will divide the nation. Charter change pa na yung ginan. Pumasok kayong alanganin mula nga kinikons nakakadungog magyugos iyang speech ni Nika. I mean, sa television. Yung gisulti ni. Wa man tingali adere. Ang gisulti niya mga higala ni Duterte. Kitsa man siya, si kitsa nga Duterte. Si Presidente, kani Presidente Duterte. Mm. Ang iyong gisulti, na siyang mayor pa siya sa Davao City, ang pideya kuno, sumapa niya, nipakita kanyang listahan na si Bongbong Marcos usa sa mga tiggamitan o drugs, illegal drugs. Ugo niya, hangtod kuno karon. Karon kuno, iyang gitawag, nga mayroon tayong presidente na bangag. Kanang bangag kon sumurag sa Binisaya. Sabog, ana. Sabog, o addict sa in English. Nigon siya, hibaw ang taga, ang military ni Inilabina, kanang naas Malacanang, ang buti pa sabot ang Presidential Security Group, naa, nahibaw sila ni Ana. Nahadlok ako nga mapariha siya sa ginangatan siyang amahan. Kung sa may ginangatan siyang amahan, gitang-tang by people power. Mabalik ikadlukan sa ni Presidente Bongbong Marcos na doon ikalihukan ang mga Duterte nga magkudeta. Mauna iyang gisulti. Og, of course, ang uban ng mga sakop sa media, may tawag dayon sa PIDEA. Og ang head sa PIDEA karon, ningon nga wa man sukad-masukad na listahan ang ngaan ni
Ferdinand Marcos Jr. Na migamit og illegal nga drugas. Oh, nitingog na ang pideya ana, nitubag na sila. Pero unsa man gyud exactly ang giingong presidente Duterte? Bangag. Mayroon tayong presidente na bangag. Mayroon doon na tayong presidente nga sabog. Doon na tayong presidente nga adik. Kunay ang giingon. Pero kalayo pa dugay pa matuod. Mayor pa man si Antonia. Kapag kamayor niya, sa pamiranggo siya na doon pa man tingali. Pero ako pang ba? Anong saba kay kana ron? Katubitong nangampanya ko. Katubitong pagdayong eleksyon, wa man kay kani specify. Kalma ra makangan naman kay tandem pa sila sa imong anak atong panahon na. Mo iyang gisulti. Di siya gusto untang musulti ni nay kay kaila sila. Wa siya primero ang amigo tao kaila sila. Mo na insulti. Mo na nagkaron kasi alanganin ka eh. So ang mo iyang gisulti. Unya ana kapait ni Cons. Kay ang usa expected man nga mga Duterte ang usa si Baste karang mayor karon ni tawag nga kunwa kay paghigugma sa tung nasod resign dia Bongbong Marcos. Pero ang ginumduman nga naa sa interview ni katong kuan ko si katong former police nasakop sa Davao Death Squad kanito sila kanyas. Totoo ni kahugna nga interview nga gigamit karon sa International Criminal Court against Duterte. Gibutang dito nga si Pulong moy numero uno nga smuggler sa Davao moy ang sulti ha. Naaman ni karon naaman mabasa ba ni mo sa mga sa Facebook karon naaman daghan kay silang gipamutang. O kunya, gin-mention yun, gali si Duterte mismo. Narasayon siya, kaya na sila si Michael Young, o ka na mga kuhan, muna yung nagpalusot, muna yung dagko nga dipalusot sa drugas sa Mindanao. Di na nakasabot niya, kinsa man yun kanila tinuod ang tigpalusot o tigamit o drugas. Anyway, kinikaroon ang kapait niya ni Cons, between the two, murag mga na, politiko man, nakaroon, nakakontra naman, but I'm saddened kung tungod kay igsuon, maguwang ni Presidente Bongbong Marcos, si Senador Amy Marcos, namulong na bingon, tabangin ninyo ang akong igsuon, na malinawan unta ang iyang panghuna-huna, paunta, ang iyang yung isulti ko, na unta, nga dili siya madahan ang mga demonyo nga nag-alirong kaniya des Malacañang. Whereas iyang gipasanginlan nga murag dunay kasaypanan ng igsuon, murag ang iyang gipasanginlan kons, mga tao nga nag-alirong kaniya. Si kinsa man kini sila. Presidente ka, madaha ka lang, ug imong janitor diya sa kuan, sa Malacañang. Bada karan ni anang imo mga empleyado sa Malacañang di tingali oy. Do na gyud tingali mga murag taas-taas pa nimo grango, di ba? Murag imong kahadlukan na mao nay magbuot-buot sa Malacañang. Murag ni lantad na gyud kons. Ang mga Duterte nagpasabot na gyud. Murag ni tawag sa military kons. Unsay may buhaton? Murag ni tawag kuya oh, mura, sa mura ano. Murag na, murag. Sabot ko, you listen to the speech. Murag, ingon siya, oh, kamo military, alam nyo na meron tayong bangag na presidente. Lalo na yung mga taga-Malacañang na militar. Kini magugini ni Cons, it will destabilize the nation once again. We will go back to square one. Pumahal na sad ang mga palaliton, magkagubot na sad ta, doon na sa mga tao nga diit. Nabot lang. I hope, once and for all, there's going to be a summit of leaders, a meeting of eagles among the Dutertes and the Marcoses. Marcos and the Romualdes on one side, and the other side, sa mga Duterte. Mas makitigali nga, magkuhan. Yeah, but is that even
Is that even possible considering na abot na si Reuters ang balita, no? No. Ang anak sa kanhi presidente na nawagan nga mo resign ang kasamtangang presidente kay gitawag siya tapulan, o niya giawag siya nga mo resign na. So this is also bugat, ha? Kay grabe na. Number one, anak ka sa kanhi presidente nga si Digong Duterte, imong giawag ang kasamtangang presidente nga si Ferdinand Marcos mo resign kagahapon. Gitawag siya tapulan, gitawag siya uncompassionate. Taliwa sa nagkalaom na nilang panagbangi sa duha ka mga dagkong pamilya sa politika karong mga panahuna. So, kinsa man ang nisulti ani si Sebastian Duterte nga kasamtangang mayor sa Davao, gitumbok nga ikatulo sa labing daghan dako nga population sa Pilipinas, mo iniingon nga after kuno nawa iyang papa, ni relax kuno ang kampanya, ni saka kuno ang mga krimen sa ilahang leadership forum, iyasang gitumbok si Marcos nga gibutang kuno sa peligro ang mga inosenteng Pilipino by allowing Americans, including several close to Taiwan, sa pagbutang og military bases. So dagan siyang gihisgutan. Yeah, syempre, di ba, before si Digong was a bit friendly to the Chinese. Oh. So niingon sad, gisupak sad ni Mayor Baste Duterte ang desisyon ni Presidente Marcos nga sugdan pagbalik ang peace negotiations with communist rebels kay matod pa wa ka nasayod sa pag-antos sa mga tao diha sa mga dapit nga kanhi stronghold sa mga rebelde. Ang iyang quote, "You are lazy and you lack compassion. That's why we are unhappy." Yes, that's coming from the son, but the father is grabe kons. Kay you call the president adik. You insinuated to the military nga kay bawo na mo kung sa inyong buhaton nga ang atong presidente bangag adik. Murag I don't know if that's not even criminal, no? Kanang pagsultig yun na, because if you have no proof. I guess that's also why they are not printing it. O tingali siya, no? O tingali katarungan, ano nga, hindi sa sila mutingog. Wa man ito bagali na mga issue ko. As a matter of fact, I was monitoring this morning sa grupo nga mga tao ni Kwan sa First Lady. Namay tao sa First Lady, kaila kay Kukon, na sa national media na doon yung programa yung kabuntag, doon sila kabo. Murag wa sila nahimo, but ang ilaha lang was to call PDEA, but they were forced to replay the speech of the former president. Yeah, but nigawas na sa ubang mga media outlets, butangan yun o quote, syempre, no? Kaya yan man ang termino, nga gibirahan o maayo ang People's Initiative, gipasangin lang ang mga Marcos nga trying to perpetuate themselves in power and calling the president bangag. So nigawas na kati mong giingon nga ipasangin lan o niya giingnan ang nahitabo sa mong papa nga gipalagput ato sa people power revolution might happen to you. Ingon siya. So kana yang giingon di ba? Ayaw kong mangyari sa iyo yan. Ako lang nagmamakaawa kasi it will divide the nation at madugo itong panahong ito. Wala pa man sila nitingog, gipangayuan sila statement ang palasyo, wala pa. Naghimo pa siguro. Well, I mean, these are not the happy times for the Marcoses. And even for the Philippines, na nadulong tatay presidente, bagong presidente, na nagtuuta nga, bago na to nga, paglaom alang sa itong pagdasog sa itong ekonomiya. And here we are quarreling with the former president na imo ang unit team kita niya karon mura og grabe kay mga issues ang issue nga dili gid makaugiro kay wa mo ta kadugo issue kada to coach si Robredo kadugo bug og issue nang kanang inyo ni anak nga kagrabe nga kuan ka karang adik ka wa man gid mga inyo anak nga mga issue eh. So karon pretty grabiha. I mean, kaingon sa nung ubang mga tao nga di ka mahibog kay coming from Duterte, no? I mean the father. So but my god ampo ta eh, para sa atong nasod. Hans, break sa ta, balik mi man sa pipila ka painumdom. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu.
Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mugamit ungkoy sakit akong tuhod, i-lockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na agresulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ka agresulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Let your appetite be just right at Sixto and Bining Meat Store. Sixto and Bining Meat Store specializes in chorizo, tocino, beef, and pork tapas. Sixto and Bining Meat Store is located at stall number 4849, Unit 1, Meat Section at the Carbon Public Market, Cebu City, with telephone numbers 256-1581 and 259-6569. It's the place where you can find the best meat deal in town. Buying your fresh meat at a low price? Come to Sixto and Bining Meat Store. Masin Country Lodge and Restaurant, located at Riverside, Mambahao, Masin, Southern Leyte. Contact number 053-570-8858. Definitely countrylicious. In the heart of Cebu lies an ideal place for the people on the go. Uncle Tom's Cabin Hotel gives guests a convenience of quick and easy access to Cebu's business centers, offers spacious rooms furnished with all the modern-day amenities. Uncle Tom's Cabin Hotel, located at MP Yap Street, Barangay Capital Site, Cebu City. For reservations, call 032-888-8667. The beautiful Italian furniture you are surrounded when you travel in Italy or anywhere in Europe, now you can find already in the Philippines with our different branches in Luzon, Visayas, and Mindanao from the multi-awarded Italian expert furniture manufacturer based in Cebu. You can visit our showrooms in SM Limeri, SM Lipa Batangas, Quimpo Boulevard, Davao City, SM Mind Pro, Zamboanga, SM Seaside Cebu, Lingkitkay, Cagayan de Oro, North Reclamation Cebu, Banilan Cebu, and other showrooms nationwide. You can have the best Italian quality designs and finishing of your dreams. Giardini del Sole, you will forget the price, but our quality will stay with you forever. Our Cebu Banilan showroom is located at Governor Cuenco Avenue, Barangay Gasambagan, Cebu City, SM Seaside Showroom, second floor, City Wings, SM Seaside, Cebu City. Visit our Facebook and Instagram pages for more information or visit our website at www.giardinifurniture.com. Giardini del Sole.
Busa Print Shop. For your printing needs, visit DMC Busa Print Shop website at www.dmcbusaprinters.com or call telephone numbers 505-7403, 350-4740, and 350-4725. Paraan sa loob sa buong maing butag Pinoy. Di ay development may tuon niya itong basura. Kung remember, katong 239,700,000 peso ang garbage anomaly. Kaya bagong development ini na ang plunder case filed by the NBI batok sa pipila ka Cebu City officials more than a year ago. Si Mike Rama, mingon nga iyang i-elevate ni ngadto sa Digan Bayan. Corruption shall be confronted. Di na pwede ang imong i-ignore, subat ni Mayor Rama, pilagi siyang kauligong programa. The NBI filed administrative and criminal charges before the Ombudsman against former City Administrator Floro Casas Jr., then Development of Public Services, DPS Head John G. Gudakwa, then City Accountant Jerome Vizara Ornopia, and City Treasurer Marie V. Fernandez. Ang kaso, nag-apilusab kang Grace Luardo Silva, Garbage Disposal Unit in Charge and Head sa Cebu Environmental Sanitation and Enforcement Team, Treasury Inspector sa DPS Allen Olmero Omlero Sibalios og Romelito Asinho Datan og General Services Office Inspectors for DPS Mark Abarquez og Binar og gifile usab ang criminal charges sa NBI batok sa mga private individuals gikan sa Ducas Construction and JJ and J Construction, Angelic Maningo Ruiz Javier Operations Manager, John David Sevilla Javier, Encoder Erica May Quinio, Incorporator J.L. Alexander Aguilar Ruiz, Maridel Maningo Ruiz, Robert J. Maningo Ruiz, J. Vic Castrens Maningo Ruiz. Ang kaso, maukinang imisigar niya itong 2021 sa dihang Sarama, may pakayap niya maong concern sa garbage disposal, state sa garbage disposal ng syudad, nga iyang ingon, nga iyang nakitaan ng daghan kay mga issues. Sa privilege speech, si Vice Mayor pa siya kanadu Rama, may patawag imbestigahon sa syudad ang deal sa Ducas Construction o JJ and J Construction and General Supply, which was followed by an NBI investigation on what he noted as an irregular garbage collection contract with a concerned private construction firm. After over a year, NBI 7 filed plunder charges against the said individuals over the garbage collection contract that cost the city 239,700,000 pesos. Sa press conference na itong December 15, 2022, ang NBI 7 Regional Director, Renan Oliva, nagkanayon ng NBI investigator sa kakita na adunay mga kalapasan sa balaod na nahimos accused such as overbilling, padding, and ghost garbage deliveries in carrying out the garbage collection deal. Ang news and information team sa Cebu City also noted that NBI also filed cases of malversation of public funds, graft and corruption, and violation of the code of conduct and ethical standards of four public officials and employees, batok sa ogyapo mga opisyalis. But with no development yet on the case, which according to Rama was airtight, siya na ganayon, it's time to elevate the matter to the Sandigan Bayan. Si Rama also said that it's timely since Oliva is back as NBI chief. The mayor said, disclosed that he has already asked Oliva to make follow-up on that case. Balik naman si Rena Oliva, I've called him up and make him show proof that we mean business. Suma ni Rama, whoever has been part of that plunder should be answering suma ni Rama.
Minority Pro Leader Nestor Alcivar, also fought hard in looking into the garbage mess, fully supports Mayor Rama's latest plan. Dugay-dugay na gano'n ni Cons. Dugay-dugay na gano'n tinawag. So, mas maining tanahon kay ang naitabuong gano'n ni ini, nga kining overbilling, kining ingon nga, muna gilabay yung ginaghanon, pila katunilada. Kanya, wala ko na klaro nga pagtimbang, mo na ka ni Anto ang nigawas nga issue. No na. Kanakaroon mo niya nga yung atimanon. Kanya, ipaibaw sabday sa mga business owners, nga wa makaabot nitong January 20 deadline gitagaan mo antud sa end of the month sa pagbayad sa inyong buhis right after January 20 deadline ang Office of the City Treasurer announced extension sa deadline pinagi sa City News and Information page. With the extension, ang taxpayers are once again reminded to pay their dues to avoid penalties. Okay, tax payment deadline Enero 31 kung ugaling mo kabayad itong Enero 20. Karon, porang doon na day ko ng mga sinulog kung bang humanda itong sinulog Carmen. Ang I don't know kung unsag ato makita din sa litrato ko sa puti madaghanas ng mga tao sa sinulog Carmen. Kagahapon. And it was very successful. So, humani ana dili kay katapusan ato sinulog doon na pag-upat ka mga local government units kon sa kamuhimog sinulog. Sa Laruigan, Sugbo, nga nagpaigayos kalihukan sinulog na Domingo, Cebu Governor Gwen Garcia, nangulo kinis pagsugod sa adlaw, pinagi sa pagsalmot sa Santos Camisa sa St. Angusin Parish Church sa Lungsod sa Carmen. Kauban sila si 5th District Board Member Mike Villamor, Carmen Mayor Carlo Villamor, ug ubang mga local officials. Ang Lungsod sa Carmen nagsaulog sa ika-51 nga katuigan sa sinulog sa Mangdapit. Karong tuigan, isalutan sa 13 kamang contingents, gikan sa lokal ug open category, alang sa street dancing competition, dayon ang grand ritual showdown na may tabo sa gabi. Kawas sa Carmen, nagsinulog usab ang lungsod sa Minglanilla, dakbayan sa Toledo, dakbayan sa Bugo. Taliwa sa dili maayong panahon, nagmalampuson ang ipahigayong food procession sa Fiesta Seniors dakbayan sa Toledo. Unya, una nang ipahibaw nga ang ipahibaw ang dakbayan sa ang kagamanan sa syudad nga kansilado ang Seaborne procession tungod sa dili nga luwas nga paglawig sa karagatan. Kay dagko ang baut suway ini gisugdan ang prosesyon sa Toledo Port hangtod sa St. John di Saguhin sa Hagon Parish Church nga gisalmutan og ubay-ubay nga mga deputo taliwa sa kaayo sa kasayo sa buntag sa katugnaw sa parang tugnaw bitaro parang gawas sa food procession gihimo usab ang reenactment sud sa nasong simbahan sama usab sa nitabo sa lungsod sa Minglanilla tungod sa dimaing kahimtang sa panahon inoon sa panahon. Sa hapon, ipahibaw sa Philippine Coast Guard San Luis Islands nga gilibkas ng gale warning kung luwas ng mubiyahe ang mga barko. So, sa ato pa, ang upat ka mga LGUs mo'y naghimo, nagdungan, paghimo, sinulog kagahapon. Oh, that's even just more on the LGUs, mga municipalities. Doon na pagyoydaghan kayong mga sityo, mga barangay, nga nasa ilahang kaugling mga sinulog, usually, ang uban mo dungan but kasagaran yun after sa the week after the Fiesta Senior diri sa atoa. Yeah. Tiro na. Arita kining anti-venom ikinahanglan man kayo kay kanang dunay mapakan gibitin nga bala. Kunya mura og kahinumdum ko tung una nga mura si Anhing Jack Kuslem. Padapay tao ng mga plano gikan sa dito na pita aron magkuha ni anti-venom nga injection. No? Taliwa sa pagdaghan sa mga dokumentado nga mga cobra sighting, sagad gitawag nga banakon sa mga lokal din sa Sugbo. Usa ka eksperto sa panglawas sa Sugbo ni pasalig nga dunay magamit nga pagtambal alang sa mga tao nga nanginahanglan. So Dr. Beethoven Bongon, toxicologist sa Vicente Soto Memorial Medical Center di pasalig sa publiko nga duna na'y anti-venom na itong nagkinahanglan ng mga tambal. Matunia,
polyvalent ang anti-venom nga ma-aksi sa VSMMC, Poison Control Center, nga nagpasabot nga pagka-epektibo nini batok sa dilang usa, kundi tulo ka klase sa cobra. Lakip na ang king cobra, Philippine cobra, o summer cobra. Dukana ko din cobra. Ang cobra swildo. Sa sama sa sayo pa, gikataho na itong Disyembre sa mayaging tuig na ang Central Visayas, particular ang Subo, why purified cobra anti-venom kung PCAV nagigamit isip tambal sa pinakan sa Philippine cobra. Si Ralph Vincent Valdivioso, coordinator sa National Immunization Program sa Department of Health, mitugan sa San Sal Cebu niya itong Nobyembre nga dili kini commercially available. Uy, ala o venom sa halas, labi na sa cobra, peligros kinabuhi o makamatay kung dili dayon matambalan. Ang publiko, kitamagan, na magmatngon kanunay, labi na sa kasagbutan o gubang mabugnaw nga rapit na paboritong puy-an sa mga has. O na ha, nangabot na raman ang inyo. Okay. Napay banakon, napay bakakon, puros bitin. Puros mga bitin. Wala well, okay. Mo na kumbrador, ha? Napay na bakakon. Agwi. Ay, nako. Tumon sa kalangay sa Cebu Bus Rapid Transit. Uy, sir, time pa. Before ko makalimot, natubag over the weekend imong pangutanag asas Mayor Mike Singapore. Nagpatambal ko. Ay, nagpatambal ko. Anto ko rin Singapore. Puto ko, rumang ka ni Anto dito nagdag sa Anto ninyo. Oo, oh, murag na kami siya kuyong. Oo. Oh. Wala mo sa iyang asawa o sa iyang anak. Murag, ako nakita, naghatod sa Santo Ninyo sa dito. Murag na i-activity dito. Pero ulit, naturon. No. Oo, nasulti. Wala dahil nasulti di ay. Mayor, hindi sa iyo, ikaw ginihatod, no? Pero, dilito siya official business, ha? Nileave siya. Nileave lang siya? I don't know, nileave man ang giingon, di ba? So, kanang leave, but you still have to have approval from the ALG, di ba? Yeah, but if mo ato ka on official business, entertain on ka sa gobyerno dito? I think so, and everything, all the expense will be paid by the government, siguro, kay official inviting business. Inviting you, you're invited. Kay official trip man. Pirito, yeah, to sorry. May daghang kwarta, sa ako ng kwarta. Hi. Oh my, hi. Tungkol sa kalangay sa Cebu Bus Rapid Transit, CBRT, gikonsiderar sa World Bank ang pag-restructure silang financial package sa proyekto sa transportasyon na maglakip sa extension sa petsa sa pagtapos nini ngadto sa pagtapos sa September 30, 2026. Gikan sa Enero 30, 2024. Taas na naman na niya. 2024, huh? Yeah, 2026 na. Uso pa kasi kaya na niya. Grabe yan sa 2 years from now. Tigalig, mga manglupad na mo yung uso. Sa 36 kapahinang dokumento nga gi-upload sa website ni atong Enero 24, gisugyot usab sa World Bank ang mga kausaban sa mga components sa mga proyekto, paglugway sa deadline, sa pagtuman sa mga kausaban alang sa preparasyon sa institutional nga pagpatuman ingon man ang pag-operate. Ang World Bank, usa sa mga financial loan grantors sa BRT, gi-aprobar sa proyekto nitong September 26, 2014, uban sa financing nga gilangkuban sa International Bank for Reconstruction and Development, IBRD loan, nga nagkantidad og $116 million og Clean Technology Fund CDF grant sa kantidad nga $25 million. Naghatag ang French Development Agency AFD og parallel financing package nga nagkantidad og €50.89 million or $57.5 million. Ang kagamhanan sa nasod ano'y gahin na pundo sa proyekto nga $30 million. So, doon tayo $150 million kapin na i-appeal nga counterpart ni Nikon. Ang isugyot na restructuring suma sa World Bank importante sa pagkumpleto sa nalangan ng civil works o operationalize sa mga servisyo sa bus na magtugot sa pagkabos at tumong sa pagpalambo sa proyekto. Ipasabot sa loan grantor
ang pagkalangay sa pagpatuman sa proyekto tungkol sa inability of the client to maintain sufficient capacity in the early years of the project, absence of regular allocations from the annual budget of the GOP, which in turn delayed the projection, the procurement of and or payments of key consultants. Kita na yung dibayo na yung consultant, wata magkakuha na yung makahatag na yung budget. Ang kapakyan saan sa unang mahuda sa pagpamalit, alang sa Package 1, sibil na trabaho tungkol sa dili pagtubag sa mga bid o ang COVID-19 ng mga protocol sa quarantine, hinungdan usab sa mga paglangay sa proyekto sa World Bank. Ang World Bank mingon, nga gisugyot nga restructure, kung restructuring, naglakip sa pagbag-o sa mga kalihukan sa proyekto, subay sa sakop o disenyo sa BRT o sistema sa infrastruktura na gikasabutan atul o sukad sa midterm review kung MRT na gihimot niya itong 2020. Ang petsa sa pagsira sa proyekto gisugyot na lugwayan o 32 kabuan gikan sa Enero 30 ngadto na sa September 30, 2026. Aron tugutan ang pagkumpleto sa tanang mga kalihukan o makatagbaw nga pagkabot sa tumong proyekto. Matos sa World Bank, kini na ang ikaupat nga extension sa proyekto sukad may epekto ang loan agreement na itong tuig December 30, tuig 2014. Una kining istruktura kaniadtong Hunyo 3, 2021, aron lugwayan ang petsa sa pagsira sa proyekto sa duha ka tuig gikan sa Hunyo 30, 2021 hangtod sa Hunyo 30, 2023. Kung aprubahan ang cumulative extension sa BRT project moabot sa 63 kabuan na dunay project implementation period na 12 ka tuig gikan sa board approval. Tanto gaya na. Kung concern kay ko ni Konske, ako ang chairman sa pag-approve ni sa Infrastructure Development Committee's RDC. Niya karong isa isaway na rin mayo kay wala naman. Anyway, kining arita sa uban nga mga sayuran, kining doon ako ng rider cons. Pero doon kayo naman ninyo nini. Taw-taw na nanigawas niya. Marag ni kuan lang na sa council. Uy, belated happy birthday. Speaking of Councilor Regalon, belated happy birthday ni City Councilor Regalon. Nag-birthday atong, I think, Friday or Saturday. Hi, Councilor. Happy birthday. Kay pipila ko nung gamit sa ride hailing apps, nigamit nini alang sa serbisyo sa mga sexual imbis mag-book alang kasakyan mo avail sabi sa unsang delivery service na nagitanyag sa transport app. Kinang issue kung kabalakang niabot sa Cebu City Council inundan nilang itawagan ang atensyon sa kumpanya na nag-operate sa ride hailing app aron matubag sukad pa niya itong October 2023. So, mas maayo nga matubag ni Nini. Kay magdugay na sa kong kadungog ni Nini. Anyway, kining ania ang atong nahibawan sa DI nga may tungod sa night market. Bisan kung noong gamay nga kita sa night market sa Colon Night Market, ang organizers na ganayon ng event nakahatag og 2 milyon pesos ng Cebu City Government gikan sa total nini ng overall income. Ito way share ng Cebu City Government. Tambra gi. Si Maria Pino, ang main organizer sa night market na ganayon, na compared to their previous operations, labi na sa 2022, ang participating vendors may minus ilang operation lang kita sa karong operation, karong tuiga. Ang Cebu City Garments Collection, gikan sa Colon Market Activities sa Nobyembre 2022, ngadto Enero 2023, may abot lamang og 1,695,000 pesos gikan sa arkabala sa participating vendors. Ha? Kita nila 1.6 niya nga nung 2 million may ilang hata si Cebu City Government. Si Mar Reyes, si Cebu City Treasurer na kanayon, ng arkabala is required from the vendors, which is
The payment of 10 up to 50 pesos, depending on the size of each stall, ang Arcabala has already been included in the 200 pesos stall rental matag gabi. So, anyway, ilang hatag, sir, share, ilang lang na-contribute ang Abang Ra? Ah, ang Abang Ra. Mm-hmm. So, mo ni karon, kini ang ako nang gudig appeal ko. You know, dunay traffic management board nag-organize ang province si Governor Gwen Garcia. Ugningon siya na matag sira sa national road kinahanglan mananghid nila. And remember, Colon is a national road. So therefore, dili na mananghid. Nambot. Asam ka mananghid nila. And almost every big roads din sa Cebu City, national road na. Unsa pa ba mahimo si ito? Ang pangutan na sa tanan, impose, bisag yun sila. Karon, i-impose na karon. Tungkol lang na itong katong ditabo lang yung ilang ipasiraan itong sinulog. Karon, tambot, tinulog na baka na nila. Basta, yun yan na, nga, ang purpose, yan ang maong traffic management board, diin mo rag vice chair, mao chairman si Governor Garcia, vice chair, mao ang director sa regional director sa Department of Public Works and Highways, ug niya ang mga mayor, uban pa lang ubang mga heads sa agencies and departments, member niya na. So, ug yung kag DPWH, labay tagiyan na nandan, ang murag likon kayo. So, ug panlitan ang sito mo ingon, oy, kinahanglan nga dili i-reroute ha, dili buagi diha, ari diri maagi pikas, nang kita ta dito sa kore. Ya, sugot mo tuntos sa taas dito sa Traffic Management Board, which is not like that before. Okay. Arita, doon ako ng kuan-kuan sa Cebu City Medical Center, doon ay free lump surgery. Kaya natin yung bugol ko, bugol. No? Celebrate 87th Charter Anniversary. Mga kuan, magkakuha o free surgery on lumps. Kitawag kinig tugon sa bugon. Ang tugon sa bugon, libreng operasyon. And free surgery, in collaboration with CCMC Sacred Heart Hospital Consortium Department of General Surgery, along with the Cebu Medical Society and Philippine College of Surgeons, Cebu Eastern Visayas Chapter. Si ang mga kaso na appeal ining lamp mo din sa breast, no, sa dughan, sa tinae, sa thyroid, gallbladder, neck, uterus, o ovary. Wow, dili na yung ordinaryong bugol kun. Bisag unsa basta bugon. Ataran na mga bugon. Ang ubang mga kaso may be included depending on the doctor's assessment. Alang sa kasayuran, kailangan mo visit ka mo sa outpatient department sa CCMC, gigas Lunes ka tus Biyernes, gigas alas 8 buntag at alas 5 sa hapon, except holidays, o pangitas Dr. Ryan Cabahog. Samtang earlier this month, ang CCMC, adunay duha ka mga departments na na-re-accredited silang respected organizations for the next 3 years. Ang CCMC marangos ka ang Department of Pediatrics secured re-accreditation against the Philippine Pediatric Society. A well-deserved recognition of your commitment for maintaining high standards in pediatric care. Ang CCMC Department of Internal Medicine nakadawat og usab og notable na milestone with its re-accreditation with the Philippine College of Physicians. Karing maong mga recognition, they said, reflects the said department's commitment to delivering high-quality healthcare. Sa Cebu City Mayor Mike Rama, naglantaw ang CCMC nga o'y poor man's hospital with a rich man's service. Wow! Which he wants to be completed soon. Singapore! Singapore-like? Like. Singapore like city of Cebu Boy. With a touch of Melbourne. Papa na usa no? Pwede pa usa? Pwede pa. Kining microchip ba kons? For pets. Mo mani na sa uban nga nasod ba? A Department of Veterinary Medicine and Fisheries and other animal rescue organizations gusto siya ni support siya ni ining proposed ordinance nga mogamit ining safe animal microchip sa pag-register sa pets to elevate responsible pet ownership. Kaya may bawa ano gini kung kinsa tag iya kay kanang maong real kaya ba naman mo kung sana
nga kanang mao nga chip na ana di ang tanang information kisiya tag-iya and so on and so forth. During the city's council regular session, ka niyatong Miyerkules ang proposed ordinance ni Councilor Reguilon nag-butang sa public hearing. An ordinance is entitled An Ordinance Animal Mandating the Use of Safe Animal Microchip in the Registration of Pets in the Territorial Jurisdiction of Cebu City and Appropriating Funds Thereof. Mayroon doon ay appropriating funds. Kayroon ang tao ng mga tagiya dili mo ay makagasto. Ito'y parang ko. Ito'y padangat ang iandam na itatay dodong ano yung pulong kinabuhi. Ngayon, ang atong pagpili og leader sa atong katilingban dili pinagi sa pagdawat o puwata, kundili sa pagampo. Dili kita magpadala sa salapi kay sa 1 Timoteo 6:10 tagingon. Kaya ang pagkamahigugmaon sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadatan. Kung ikaw mudawat o puwata, bayad sa imong pagputar. So sa kakandidato, imong gibaligya ang kaugmaon sa imong nasod. Ang eleksyon naghatag kanato og pagpili sa mayong kandidato nga gituan mangulo alang sa mayong paglambong. Ipasikat sa kwarta ang atong madawat ang pagpili sa usa ka lider. Dako ang mahimo sa pag-ampo. Gani sa balaang kasulatan, kita gisugo man na iampo sa mga ato mga leader sa ilang paglingkod, sa ilang pwesto. Sa 1 Timoteo 2, 1 ato sa 2 na ingon, busa o hangon ko kamo, una sa tanan nga kinanglan himuon ang mga pag-ampo. Mga pangalyupo o mga pasalamat ngadto sa Diyos alang sa tanang tao. Alang sa mga hari o sa tanang nagmando. Aron makabaton kita mahusay o malinawon kinabuhi Diyos nun o subay sa bayong pamatasan. Maigsoon, mokini ang pulong na maghatag kanato giya sa itong kinabuhi. Mag-ampo kita. Langitong Amahan, among itubuy kanimo ang among mga leader. Himuang ang ilang mga kasing-kasing magtingwa lamang sa pagtuman sa imong kabubuto. Panalipi sila sa mga lingla sa yawa o himuang putli ang ilang tuyo o tumong alang sa katawan. Amen. Sa mga samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Pulong o kinabuhi ni Tatay Dodong Lamchua mo ay nagtapos sa itong tulumanon. Pero sa di pa ko magpasalamat, ako sang i-greet o good morning si Ma'am Antoinette Mendoza Boyser. Nagtanaw karon belated po mga pipiesta. Hi Ma'am, may buntag yung tanan din ha. Onya, thank you very much. Archbishop Jose Palma, salamat sa Koyog sa Philippine Airlines. Nanay Diana, Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabor, salamat. At mga kaubanan sa TOC o sa atong newsroom, daghang salamat. Ako si Maluy Nocando Tabor. Ako sa Manny Del Santos Labacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Usa ka pagtuo, usa ka tingog.